Maayong adlaw, katawhan sa Dios, Archdiocese sa Uzamis, sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis, gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental. Kini na usab si Father Jesse Langgam, magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikaduha nga semana, sulod sa Adbiento, Disyembre 14, 2023. Karon usab nga adlaw mga isuon, atong gihandom ang kapistahan ni San Juan de la Cruz o San Juan sa Cruz, pari o doktor sa simbahan. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga isuon, atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, hinumdumi kini. Wala pay tawo nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake, ug ang mapintas nga mga tawo nanlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian. Ug kun buot kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias, kansang pag-anhi gitagna. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Usa sa mga dili nako malimtan nga kasinatian kaniadto sa dihang bag-o pa lang ko seminaryo, kining sharing gyud dayon namo kauban sa akong mga classmates, uban pod ang amuang batch director, no, kay kada batch ana do naman ay usa ka pari nga mahimong ilahang spiritual director o ilahang advisor. Ya ang usa sa mga pangutana nga angay namong tubagon kaniadto, kining pangutana kun kinsabay nahimong instrumento aron nga kanang sanay kining musulod mi seminaryo og magpari. Well, sa ako ang kabahin, nagsugod gid ang rason, no, sa ako ang pagsulod sa seminaryo sa pangutana nako sa akong kaugalingon kun unsaon ko nako pag-eskwela kay sa unang panahon, sa unang manggod atong wa pa ko naghunahuna nga magpari. Ang ako ang usa sa mga problema gyud kini unsaon nako paghuman og eskwela, no, kay nagilisod man kaayo ang pamuyo, no. Kung papa panday nya, kung mama nurse. Ini bang pangutan-on bitaw ka og asa may mama dong? Nurse balay. Ang punto kung balikon nga lisod sa kaayo sa una, no, ang paghunahuna nako nga makahuman og eskwela, labi na kay kamagwangan sad ko. Nya upat mi ka magsuon nya katupong akong manghod nga sunod nako dungan sad mig eskwela, nya nagbugat kaayo sa pamilya. Sa akong mga ginikanan nga maka-eskwela og dungan mi nya dakong gasto. So usa sa mga rason gyud sa una nganong nasulod ko seminaryo tungod kay kun panalitan og di ko musul seminaryo, di man ko kahumag eskwela, no, kay wa may mo pa eskwela nako, wa may mo tabang nako. Hinungdan nga nasud ko seminaryo og nakahuman og eskwela og napari, no. But I think it's already in the seminary nga dihang na purify ang akong intentions, no, aron nga mahimong ang tumong mahimong magmualagad, no, pinaagi sa pagkapari. Nya usa sa mga nahimong instrumento aron nga ako ang mapunting kanang mao nga kanang pakigsuod, no, sa Ginoo aron mahimong pari ang ako mga ginikanan. Labi na gyud to ako ang lula sa una, no, atong dili matandog ang lula kalag sa akong lula patron nga sa unang panahon mo nagtudlo na ko sa pagampo. Mo gito ako madumduman dayon nga sa una elementarya pa ko gitudluan ko niya sa pagrosaryo ug kining pagampo sa guardian angels nga hangtod karon napari na magyud ko kanunay gyud na akong giampo. Nalay mga panahon nga makatuog ko ditso tungod sa kapoy ug kaluya, mo di ko kaampo, pero kun makadumdum ko bisag gahigda manguros gyud ko nga magampo, no, anang maong pagampo. Kadto ang gituuhan ako nga nahimong usa sa mga giya aron nga makabot nako, no, ang kinabuhi nga pari. Bisan tingali gud ko mapari, pero ang magpabilin ko diha sa kinabuhi nga suod ug duol sa Ginoo.
Ako ning gisulti ninyo mga igsuon tungod kay Jesus is all praises ngadto kang Juan karon diha sa ebanghelyo. And Jesus praised John the Baptist, as we have read in the gospel today, tungod kay ano man diha palang daan ni Juan mga igsuon, makita na nato ang usa ka ehemplo sa usa ka tawo nga walay laing tuyo og tumong, kundili ang dalhon ang tanang mga tawo sa iyang panahon ngadto sa pag-ila og pakigsuod sa Dios. Wala ba gyud laing gisangyaw si Juan. Pag hinulsol kamo kay muabot ang Ginoo. Gani sa atong ebanghelyo atong Domingo, iya pag yung giklaro, ang muabot sunod kanako mas gamahanan pa kay kanako. Ug dili gani ako takos paghubad bisan sa higot sa iyang sandalyas. Tiyaw mo na, si Juan, every attention of every people in Israel during his time is focused on him. Kay siya gud to ang nisikat, no? Gisunod siya sa daghang mga tao, gani doon na siya mga disipulo pod sama sa atong Ginoong Hesus. But pasabot nga ang focus ug atensyon sa mga tao tuan niya. But all this never blinded John the Baptist. Aron nga iyang angkunon ang mao nga pagkahimong inila. Wala sila ing tumong ang dalhon ang tanan ngadto sa pag-ila sa Mesiyas, si Jesus atong Ginoo. Mao ni nga gidayeg sa pag-ayo ni Jesus atong Ginoo karon diha sa ebanghelyo. I think pamalandong ni alang nato mga igsuon ug angay nato ni nga dumdumon pag-ayo. Ako bisan pare dili pud ako'y sentro no sa simbahan o sa parokya. Instrumento ako nga magdala sa mga tao ngadto sa lawom nga pakigsuod sa Ginoo. Munang magkapangutana sa tingali ko sa akong kaugalingon, oy kun ang akong mga parokyano katong mga naa sa baryo nakasinati ba sila sa Ginoo o sa presensya sa Ginoo? Labi na kon ang pare, ako panalitan di ko nila makita sa ilahang kapilya kay panagsara ko moadtong muduaw nila. Magkapangutana sa tingali sa akong kaugalingon, murag sagpa sa akong kaugalingon, kung instrumento ba ko nga insakto, kung pananglitan ng akong gawi o buhat, nagdala hinuon sa mga tao nga nagsunod kanako ngadto sa pagpakahilayo sa Ginoo. I think masumada sa amin sa pulong mga igsuon, I am only but a guide to every individual paingon sa Ginoo. Giya ko aron nga maduol ang usa ka tawo ngadto sa Ginoo. Gipahinumduman ta karong adlaw niya mga igsuon niining panahon sa Adbyento. Kamo pod no mga ginikanan, kumusta man no ang inyong mga anak asa man? Nadala ba ninyo sa ngadto sa paduol sa Ginoo? O ngadto sa pagkat-on sa mga hiyas o gawi nga hiyas Ginoo? O basin og lahi pod no sila gipaingnan. Ug daghan pa no kamo nga mga naa sa pamunuan. Kumusta man ang inyong mga ginsakpan? Nahimo bang suod sa Ginoo o layo Ginoo niya? Nakaila ba sila sa Ginoo o basin og ikaw mo nahimong sentro kaayo no nila? Again, balik ko nako pahinumdom na adlaw-adlaw we have to be reminded of our role as guides ngadto sa pagpakigsuod sa atong isig ka tawo sa uban. Sa uban ngadto sa Ginoo. Ikaduha, John was praised by Jesus in the gospel today because napriso man si Juan nga Bautista. And shortly thereafter, human nga napriso siya, giputlan siya sa ulo, no? Gipunggutan man ni si Juan in taon. Kini usa ka banggiitan nga propeta si Juan, preparing the people for the coming of Christ. Nagantos pag-ayo. He suffered much. Tiaw mo nang gipriso, dayon giputlag ulo. And later, Jesus would tell his disciples, o gani kita pod mismo diha sa ebanghelyo, to follow him. Gisundan dayon ni Jesus pagsulti ang iyang mga tinun-an, o kita pod mismo nga mosunod kang Jesus.
pinaagi sa pagpasan sa atong krus. Ug hangtod karon mga igsuon, until today, when the followers of Christ, mga pari, obispo, mga laiko, gisulay pag-ayo, bisan asang dapita sa tibuok kalibutan, mahinumduman nato ang mga pulong ni Jesus, "Come and follow me," taking up our crosses every day. Dili lang kay gi-persecute, ang uban gyud gipatay, bisan karong panahona mga igsuon. And even Pope Francis, he once remarked that today, matud pa niya, we have maybe more martyrs, karong panahona, daghan pa kuno tag mga martyrs than during the time of the Roman persecution. Tungod sa daghan kay mga klase sa pagpanglutos karong panahona. Ako sa ning gisulti ninyo mga igsuon, that John the Baptist had suffered much, just as many of the disciples of the Lord. Tungod kay karong adlaw pod, atong gisaulog ang kapistahan ni San Juan de la Cruz o San Juan sa Cruz, Pitsa 14, piyesta ni San Juan de la Cruz. Siya pod mismo, he suffered very much, no? He suffered unbelievable persecution from his fellow monks. Kauban ra niya nga mga munghi ang nagsakit ug nagpaantos niya. Sa manhitabo. After John had joined the Carmelite order, si Santa Teresa sa Avila, no, iyahang suod nga higala, asked him to help her kining formulate the reform movement no sa ilahang pundok sa mga Carmelites. Ipatabang siya ni Santa Teresa sa Avila no nga mohimo sa ilahang reform movement. Tuod man, he supported her belief that the order should return to its life of prayer, no, kana mobalik sila ngadto sa ilahang life of prayer. But many Carmelites, makauban nila, felt threatened no sa ilang gibuhat, sa ilahang reform, and some members of John's own order kidnapped him. Gikidnap siya, kauban niya sa grupo, gikidnap siya. When he was locked in a small cell and beaten 3 times a week. Gipriso, murag si Juan ba magbubuniyag, gipriso. Dayon kulatahon siya katulo sa usa ka semana sa iyang mga kaubang munghe. Pero niadtong unbearable, dark, cold, desolate nga lugar, he had nothing left except God. And God brought John his greatest joys in that tiny cell. Matod pa. Bisan kon kulatahon siya, samtang gibilanggo siya. Nahimo hinuon to nga kasinatian sa kalipay alang nihon. Tiyaw mo na, naa ka sa kasakit, pero nakakita kag kalipay. Tiyaw mo na, gikulata ka, gilisod-lisod ka, o gisulay, pero nakita nimo ang Ginoo. Imagine. And after 9 months, human sa siyam kabulan, naka-escape po si San Juan sa Cruz. He escaped by unscrewing the lock on his door, and then he crept past the guard nga nagbantay niya. Tago siya from the pursuers in a convent infirmary, sa ilahang infirmary. Nitago siya. And from then on, iyahan nang gi-devote ang iyahang life to sharing and explaining his experience of God's love. No? Gikan atong kasinatian sa pag-antos. Iyahang gigamit katong mong kasinatian aron mahimong fuel nga magtabang niya pagsangyaw ngadto sa uban sa iyang kasinatian sa Dios. So may laing meaning anig kahulugan mga igsuon. It means that hardships and sufferings are not punishments from God. Rather, they are a means to purify and strengthen our faith. Ang ato ang mga kasinatian is kalisod ug pagsulay, dili na kay silutan tas Ginoo, kundi pinaagi ni ana ang atong pagtuo mas mulig-on pag-ayo. Kung doon na gani tayo mga kalisod o pagsulay mga igsuon, dili na to kasilagan o kasukan o dumtan ang Ginoo. Dayong moingon tag, usa man ni Lord nga tigsimba bi ako. Usa man ni Lord nga tigampo bi ako.
tig rosaryo, tig novena. Nung anong nagproblema man ko? Ang tinuod nga Kristiyano, mga igsoon, maila. Ang tinuod niyang batasan o kinaiya kung naasiyas pagsulay. Kadtong mga lig-on sa pagtuo, bisan kon gisulay o gisakit, di gyud mawad-an sa kadasig nga musangpit sa Ginoo. Pero kadtong murag kulang pas timpla, gamay lang pagsulay, dali kaayong mudagan palayo sa Ginoo. Ug gani, dali kaayong basulon ang Ginoo tungod sa ilang mga nasinati. Akong balikon, hardships and sufferings are not punishment from God. Rather, they will help us purify and strengthen our faith. Diha sa atong mga pagsulay o kasakit, sulayan kung unsa kaligon ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung panalitan karong adlaw mga igsuon, doon na kay gipas-an nga kasakit, doon na kay gidala-dala o gihambin nga kapait sa kinabuhi, mga suliran. Ipag-ampo. Imbis nga masuko ka sa Ginoo, pangayua ang iyang panabang. Ug imbis nga dumta nimo siya, tungod kay wa ka balusi sa imong gustong maayong butang o kahimtang nga gipangayo. Mag-ampo. Kay diha niya ng imong pagsulay, gisulay gyud ka sa Ginoo. Mabito na ang translation anang hardships o suffering, kalisod, pagsulay, challenge tungod kay diha ni ana i-test no ang atoang commitment ngadto sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo nang hinaot ko nga niining adlaw sa kapistahan ni San Juan de la Cruz. Din atong nadungog usab ang pagdayeg ni Jesus kang Juan, makapamalandong ta sa atong tawag. Una, nga mahimo tang mga giya, nga magdala, ni bisan kinsa nga gisangon sa Ginoo nato, paduol nga niya. Ug ikaduha, pahinumduman ta kanunay nga ang atong mga pagsulay og kalisod, dili na kay gisilutan tas Ginoo, kun dili gisulay ta niya kung unsa kalig-on ang atong pagtuo. Hinaot pa unta. Mga igsoon ko diha ni Kristo, dinhi na lang ko kutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong greetings sa tanan nga karong adlaw nagsunod niining atong programa. Akong greetings unang-una sa mga unang nakadungog sa ako ang pamalandong no karong adlaw. Greetings sa akong mama ug papa no, si Papa Victor ug si Mama Jima nga hilom ra gyud sila kaayon kay nag-record mo kong pamalandong. Salamat kaayo no sa pagsuporta. Salamat usab sa akong mga kauban dinis kumbinto no, labi na dinis parokya. Mga dili sila ka-access kanunay sa internet tungod kay usahay bisan og kusog ang signal pero wala sa usahay no tungod sa bukid na manguta no. But anyway, salamat kayo sa inyong pagpaminaw ug pagsunod pod no nining atong programa. Labi na gyud sa mga nias poblasyon, Concepcion, sakop dinhi no sa parokya kaninyong tanan. Daghan ug daghan kaayo nga salamat. Akong greetings kang Nanay Mayura Jessie Vinia o sa iyang pamilya no, kang Tatay Juanidi Vinia, sa ilang mga anak pod no. Praying for the successful operation sa ilahang anak pod no. Si Dindin no, nga gioperahan sa kidney no. Iampo pod ninyo siya no. Kamo nga naminaw karon hangyoon mo nako sa pag-ampo no. Para ni adtong mga nagmasakiton no, ni adtong mga nagkinahanglan sa atong mga pag-ampo. Akong greetings kang Vice Mayor Ronald Montipon sa mga SB members, labi na gyud kang diha sa Upper Salimpuno no, kang SB Kabasag no sa pamilya o kang SB Erlinda Kabasag o kang SB Ponce no, diha po no sa Upper Salimpuno sa iyang pamilya. May buntag ninyo diha no. Sa mga naa sa Upper Putungan no, labi na gyud kang SB Lumbay no, good morning no. Sa pamilya ni SB Luquias, silingan po din nga usahay kung makapanguha siya tilapia sa iyang fish pond, hatdan po niya dire no, hatdan ko niya dire tilapia. May buntag nimo diha SB no, good morning, salamat kaayo. Kang SB Rudas no, atong silingan ra pod no, salamat kaayo. Sa mga pamilya nga kada adlaw no atong mahinabi makita og kanang
makatagbo dinhi sa parokya kaniyong tanan maayong buntag sa pamilya Razonable, sa pamilya Sincuniege, no, kang Ma'am Girly Hinutan, sa pamilya ni Ma'am Grace Aranas, no, sa pamilya Baluyos, sa pamilya nganhi kang Ma'am Elma Burunga, no, sa tanan nga mga makadungog dinhi Sibya, no, kaninyong tanan maayong buntag no gikan dinhi sa Concepcion. Sa mga naminaw po nato sa pangdalaga, no, kang Mabilisel og Julius Bungabong, kang Kuya Antonio Ati Alingo, kang Ati Che Iap, kang Sir Ryan Ati Anging Oliveros, no, sa pamilya Ikaw, Estreliada, Duhay Lungsod, Pao, Sumalpong, sa pamilya Dominguez, Yamuta, sa pamilya ako mga kaparentihan diyan, no, sa Vinia family. Good morning ninyo diha, no, mga taga sa pangdalaga. Sa mga nagsunod pud nato diha, no, sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay pinaagi sa YouTube o Facebook, no, katong mga dili makakita nato sa TV o sa makadungog sa radyo, kaninyong tanan daghan kaayo nga salamat, no. Labi na gyud nga maabot na taglayo pud nga dapit tungod sa atong mga social media platforms, no. Dias Manila, kang Agaw Gary Vinia, diya sa Kantilan Surigao del Sur, no, kang Ati Juvie Badiang, no, good morning, no, kang Ma'am Lucy Carmelo, no, diha sa Malvar, no, sakop sa lungsod, sa dining lungsod sa Concepcion, maayong buntag ninyo diha, no. Sa mga nagsunod nato diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit, no, taman maabot ni Sibya, kaninyong tanan dili na nako matagsa-tagsa ang greet ang tanan, no, pero kaninyong tanan nga nagsunod dining programa, daghan kayo nga salamat. Ako po nga greetings sa mga nagsunod kanato ini atong programa, labi nagyud ni atong suki na kay nato, no, nga mga tigpaminaw nining atong pamalandong. Kaninyong tanan daghan kaayo nga salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta og pagsunod kanato nining atong programa. Sa mga nagtan-aw nato karon sa Facebook, kaninyong tanan maayong adlaw ug maayong buntag, no. Akong panghinaot, no, sa usa ka adlaw nga mabulokon og puno sa grasya alang kaninyong tanan. Mga igsoon dinhi na lang kukutob ayaw kalimot ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan og paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa. Kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya og timpo sa ting bunga. Muhatag siya kanunay maayong bunga. Igsoon ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsoon.